Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Welcome once again sa atong panagtigom alang sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguting nga makapamalandong kita sa hamubo nga paagi sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Please turn with me to Psalm chapter 119 verse 117. Salmo kapitulo 119 bersikulo 117. Ang giingon dinhi: Kupti ako aron walay dautan nga mahitabo kanako ug tumanon ko kanunay ang imong sugo. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Gikinahanglan gayud nato ang makanunayon nga presensya, gahom ug grasya sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuunan. Kay gawas kun ang Ginoo mo'y uphold kanato, mo'y magatuboy kanato, magaatiman kanato, magaprotektar kanato, mahulog gayud kita mga kaigsuunan, matumba gayud kita. Ug dugay ra unta kitang natumba, dugay ra unta kitang nahagba kung wala pa kita atimana sa atong buhi nga Dios ug kung wala pa kita tipigi sa atong buhi nga Ginoo. Busa, salamat sa Ginoo sa iyang makanunayon nga pagatiman sa tanan niyang mga katawhan. Mahulog ug mahagba unta kita sa matag adlaw kun ang kamot sa Ginoo wala nagasapnay kanato. Busa, magsalig kita kanunay sa atong buhi nga Dios. Niining adlawa, bisan pa niining takna sa kagabion mga kaigsuunan, basin og dunay bitik si Satanas, batok kanato. Now, kung dili kita atimanon sa Ginoo, kung dili kita bantayan sa Ginoo, tipigan sa Ginoo, magmalampuson si Satanas. Niining adlawa, niining takna sa kagabion, basin og ang atong kasing-kasing nga mangililad, muilad kanato mga kaigsuunan. Niining taknaa, basin og ang kalibutan, adunay giandam nga paon, batok kanato. Ug gawas lamang kung ang balaang espiritu magaabli sa atong mga mata, dili gayud kita makabantay mga kaigsuunan. Gawas lamang kung ang balaang espiritu magahatag kanato og presko nga supply sa iyang grasya, mahulog gayud kita ug mahagba gayud kita. Gawas lamang kung ang balaang espiritu mo'y atiman kanato pinaagi sa iyang gahom, mahulog ug mahagba gayud kita mga kaigsuunan. Busa, insakto lamang gayud ang pagampo niining atong teksto nga kinahanglang atong iampo sa kanunay sa tanang higayon. Psalm chapter 119 verse 17. Kupti ako aron walay dautan nga mahitabo kanako ug tumanon ko kanunay ang imong mga sugo. You see, bisan pa ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo, nagaagad kana sa gahom sa balaang espiritu, sa iyang grasya, sa iyang pagtabang kanato. Hinaot nga magmapainobsanon kita kanunay nga mao kini kanunay natong pangayoon sa Ginoo. Lord, uphold me with your invisible arms. Kupti ako kanunay, Ginoo, bantayi ako kanunay. Kay kung dili ko nimo bantayan, kung dili ko nimo himuon nga magmaigmat, mahagba ug mahulog gayud ako. Busa, nagsalig lamang ako kanimo. Let that be our prayer every day because we do not know the traps nga giandam sa kaaway, batok kanato. Ug sa mga kaigsuunan nga wala pa sa Ginoo, hinaot nga makita ninyo nga nganong wala pa mangyud ka sa Ginoo karon, nganong wa pa mangyud ka mo surrender sa imong kinabuhi sa Ginoo, gumikan kay gipugngan ka ni Satanas, gikuptan ka ni Satanas. Busa, kun mao kanay imong kahimtang higala, nagkinabuhi ka sa sala, ang imong kasing-kasing nagdumili sa pulong sa Ginoo, allergic ka sa tanang pagtuon sa Biblia, allergic ka sa pagampo, allergic ka sa pagsimba sa Ginoo, that means ang imong kasing-kasing gikaptive ni Satanas. Tawag sa Ginoo, atubanga ang imong tinuod nga kahimtang. Tawag sa atong Ginoong Hesukristo og pangayo ang kagawasan, pangayo ang kaluwasan, ug andam ang Ginoo nga ihatag kini kanimo. And not only that,
Kung ikaw anaa na sa panimalay sa Dios, iya gayud ikawng tipigan, iya gayud ikawng bantayan ug atimanon aron dili mahulog ug mahagba ang imong kalag. Sa Dios ang himaya. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong pulong ni ining taknaa, among gipangayo nga imo kaming iduso kanunay nga mo yangungo kanimo ug moampo nga imo kaming kuptan aron walay daotang mahitabo kanamo. Tabangi kami, himuang magmaigmat kami sa tanang higayon, gumikan kay ang kaaway nga si Satanas dili gayud muundang sa pagpangitag pamaagi aron kami mapalayo kanimo. Pero salamat o Dios, gumikan kay nagsaad ikaw, you will never leave us nor forsake us. Salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, hinaot nga iya kitang gamhan sa atong mga pag-ampo ning takna sa kagabhion. God bless us all.